and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Doon na kay nahibawaan sa nahitabo ka ni ato ni Arturo. Ay, bangag sa ilong. Tinuod bitaw naming. Mahimo bang mag-istorya o niya pa? Bahay ni anak, Paulo? Dili lang dinhi. Oo. Uwan ni kaso na kuming. Ingna lang ko kung asa gusto nimo nga magsultihan ita. Bangag sa ilong. Tagay ko sa imong cell number. Kaya mo text ra unya ko nimo. Okay. May buntag. May buntag ning. Dindo? Oh. Mapasuroy man lagi ka sa among tindahan. Kuan. Welcome kay ka din eh. Kumusta, Riming? Nalipay kay ko nga nakadaog yung ka din eh. Ming, dako kayo na akong garbo. Dili lang ko magdugay, Paulo. Wato na ko. Ay, tuod. Ang akong bayad. Ayaw na po bayad, Ming. Wala na problema. Sige, salamat. Maorder niya akong number. Sige, arin ako. Paulo, Ha? sandali toyo ito niya. Wa man din. Bangag sa ilong. Siwa, yung naghitagan magkaniyog number. Wa na lagi din. Inamiga lang gud sa siya. Ay, bangag sa ilong. Nakauyon man siya sa atong mga tinda din he. Paminaw. Siyam na. Ayaw kumpiyansa atong babayhana, ha? Wa pa ka masuhito atong babayhana. Bangag sa ilong. Kaya nga naman dahi din. Unsa man dahi problema. Ay, yun lang. Pangutana pa rin. Basta nga, ayaw lang yun kayo pagpakigsuod adto niya. Sige. Bueno, mulagaw ko. Og, pabilin lang ka din eh. Basin karong gabi magkuyog ta dito sa ilang Mirasol. Okay din. Agad lang ko nimo. Bangag sa ilong. Nay, tay. Nala ko'y gustong isulti ninyo. Unsa man ka na, Mirasol? Nakahuna-huna man kukutay nga akong paablihan pagbalik ang kaso ni Arturo. Unsa? Nga nugong nasud man na siya mong huna-huna, Mirasol. Kuanay, tay. Doon naman ko nakitang laing anggulo sa kaso ka ni Adto. Tapa. Tay paragod una, Mirasol. Unsa ko nang imong gipangyaw-yaw diha nga laing anggulo, ha? Kung imo nang paablihan pagbalik ang kaso, kinsa may imong suspect? Si Joe. Joe? Si Joe Montebar. Si Joe? O, tay. Nalimot mo, tay? Nga si Joe may katapusang kuyog ni Arturo sa panahon nga gipatay siya? Pero Mirasol, nahuman naman ka ng kaso habatok ni Joe, di ba? Og basin nalimot sab ka, Mirasol, nga si Joe way lain nga gipasanginlan kundi si Dindo. Unya, napamatod naman na sa korte kaniadto nga way ebidensya nga ipakita si Joe aron malambigit si Dindo. Mao gani, tay. Nga siya gid akong gidudahan nga may unay ra sa pagpatay ni Arturo kaniadto. Ambot ni mo, Mirasol. Naarna ni mo kung unsa imong desisyon. Kay miuyon ba ka kaniadto nga si Joe mahimong star witness. Unya karon siya na hinoy imong ipapriso. Mao na. Kinahanglan nga imo nang ikonsulta sa abogado, Mirasol. Kung naa pa ba'y merito ng imong nahuna-hunaan? Merito. Mupakonsulta man gyud ko anak na tay. Maminaw lang una ko sa abogado kon unsa giangay na kong himuon. Ay, kung ako pa nimo, Mirasol, no? Imo na lang kalimtan ng kasuha. Total, hapit naman sab mo, upat ka tuig ang milabay. Unya, patay naman sa Arturo. Di na ito mabuhi, oy.
Bisag unsa pa'y mahitabo anang kasuha. Tay, dili mo ko na mo'y punto aron mabuhi siya. Ay, Ang bugat nga rason, kay at least matagan gid og hingpit nga hustisya ang iyang kamatayon. Kung mamang ginay mong gusto, Mirasol, nahala sige. Ikonsulta na lang ginagmayong laking abogado. Aron mahibaw-an kung naabay paingnan ng kasuha. mauna. Ay, kung imo ng pugson unya wa gyapoy paingnan ay sus. Nag-usik-usik ka lang sa imong panahon og kwarta. Tanaw lang ko niya ini, tay. Ang importante nga mulutaw gyud ang kamatuoran. Konsuelo ta gamay ni Sura. Kay medyo nakuha na nato og gamay ang pagsalig ni Reming. Bangag sa ilong. Oh, come on. Bala ko'y pangutanan ni motor. Unsa na siya? Unsa man gyud plano nimo? Kung mulutaw gyud ang kamatuoran nga si Dindo, mao gyud nagpapatay nimo. Imo ba gyud siyang ipapriso? Oh, come on. O depende. Depende na nasusgado siya. Kung prisuhon siya, labing maayo, bangag sa ilong. Unya karon. Ang dakong pangutana. The big question. Kung adto na siya sa prisuhan, mabuutan ka siya dito? Oh, come on. Depende na niya siya. Pero kinahanglan nga bayran yun niya ang iyang mga sa nga nahimo. Kay mas yawa baya siya kay nako bangag sa ilong. Oh, come on. Di man ibaya, Tor. Remember, Tor. Nga nga itong misyon, our mission, mao nga si Dindo mabuutan. Uil. O sa'yo, Owen? Ulagi. Oo. Bangag sa ilong. Come on, oh, come on. Mas, kwan ba, maubitong ato siyang pugnan siyo. Nga, makasal siya ni Dindo. Kay nahibaw kayo ko sa motibo ni Dindo. Ha? Iya ra nang binuangan ng akong asawa. Ug na siya'y gustong ilugon gikan ni Mirasol. Di yun na tinud-anay ang iya bangag sa ilong. Oh, come on. Klarohon yun na nato ng mga butanga. Kay lisod kayo kung musipiat ka, Tor. Ha? Di man eh. Remember. Og ayaw yun kalipat sa imong misyon. Kay kung mapakyas ta, nga dili mabuutan si Dindo, sigurado, sure, mabalik yung ka sa impyerno. Oh, come on. Ay, pastilan. Sa tinud-anay lang siyo. Gihunahuna gininako og maayo nga naglisod pamanggani ko og usab sa akong kaugalingon. Labi na gyud nga ako'y muusab sa kinabuhi sa tao. Labi na gyud sa nagpapatay na ako bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, usaw na taan aron. What will we do? Nga imo man ang gidawat ang tahas sa Ginoo diha nimo. Mao ra gyud problema. That's the problem. Yeah. Correct mo. Yeah. Siyo, ha? Kay tablara og impyerno ni misyon na. Kinaabay ay panultihon nga unahon una nato pag-usap ang atong kaugalingon. Una ang uban, bangag sa ilong. Unya, then, lahi man ang imong sitwasyon. Lahi man. Kay nahukman na baya ka sa impyerno. Unya, ikaw sab. Hangyo inis Ginoo. Aron mahimo kang anghel, you become angel. Ha? Timane! Remember, ang trabaho baya sa gustong mahimong anghel, mao ang pagbantay sa mga tao nga dili mahitumpawak sa kadautan. Bisil! Usap na bisil. Bitaw sa lagi. Sabi ko pa na. Ay! Mao nga, gyatagan ka ining taha sa Ginoo. Aron sa ingon, mabansay nimo ang imong kaugalingon yourself sa pagpanalipod sa tao. Oh, come on. Siyo, natanawan nako nga di pa yun ni nako kaya siyo. Di nako kaya. Busat tabangi ko nga malatasan ako kining problema ha. Di ko makahimo ni kunwa ka bangag selong. Oh, come on. Sagdi lang. Okay? Kinahanglan nga ubanan na to sa pagampo. Prayer. Kaya ang Espiritu sa Diyos, the Spirit of our Lord, maunay maglamdag kanunay sa atong huna-huna. Aron tultulan ta niya. O kung sa'y hustong buhaton, ining misyon na. Oh, come on. Bangag sa ilong.
Unsay kami lakaw? Unya, hapon na kay kani uli. Dito ko gikan ni Attorney Vidad. Akong gipakonsulta kon pwede pa bang paablihan ako pagbalik ang kaso ni Arturo. Oh, mao ba? Oo niya, sa may pong ni attorney. Matod niya, pwede ko no kaayo. Pero magdepende gihapon sa mga bag-ong saksi o mga ebidensya kon kinsa giangeng itudlo nga sad-an sa kamatayon ni Arturo. Nalipay ko ani imong nahuna-hunaan ron, Mir. Pero, unsa man gyud? Desidido na ka nga paablihan nimo og balik ang kaso? Oh, depende ni attorney kung unsay ang mahimo. Kay andam ko sa tanang higayon nga maablihan gid ang kaso. Paminaw, Mir, ha? Nahinomdom ka atong duha ka mga tao nga bisita ni tatay dinhi ato miaging simana? Hain adto. Katubang bag-ong duha ka lay minister nga kauban ni tatay dinhi nga mabisita sa ato. Oh, oo. Abi ni mo, Mer, katubayang usa nga ginganlan og Paulo? Perkada kuno kaayo to ni Arturo sukad pa kani adto. Mao ba? Paulo? Oo, katubang itumon ug unya medyo kungon og buhok. Wa man ko kay numdum nga dunay suod nga barkada si Arturo kani adto. Nga ginganlan og Paulo? Nah, kababata kuno sila uy. Basin og wala na mahisgutin ni Arturo nimo kani. Oh, ambot lang sad. Basin. Pero sagad sa mga barkada ni Arturo kanhi, ako man yung mga kaila. Pero yun na. Kay... Nga naman di ay? Nga naman din na si Paulo. Naa siya gisulti na ako ba itong usang adlaw. O matod niya, doon ako na siya naibawaan sa kamatayon ni Arturo kaniadto. Unsa? Kung gusto ka, Mirno, magkita man unya mi ugma ato sa kansuhong. Mahimong muuban ka nako. Aron ato siyang maistorya. Ming, seryoso ka? Nga misulti siya ni mo, ana? O, lagi. Nako na siya nahibawaan sa kaso. Pero Ming, nakasiguro yung ka itong mga tawhana nga tarong dito sila? O, nga nung dili man. Kaila man to sila ni tatay. Mga lay minister ko to. Karon pa mong ko nakakita atong mga dagwaya, good? Ay, di man sa taang ngay mahadlok. Kay dool raman ang kansuhong. Unya, ikaduha. Anak raman ta sa burgeran. Dool sa police station. Mao ba? Ay lang kabalaka ni amang ko. Di sad ko mo kumpiyansa, no? Ato lang paminahon kung unsa kay ilang mga nahipakuan. Lapi na kitong ginganlan o Paulo. Sige. Unsa mang oras sa ugma, Ming? Mga alas 10 sa buntag ko, no? Ako tong tawagan unya, aron masiguro na to ang oras. Sige. Tawagi. Siyo. Nilawag na ko sa riming baguhay lang siyo. Bangang sa ilong. Oh, come on, unya. Kuan, ugma ko no sa alas 10. Makistorya ko no siya nako. Kauban nas Mirasol, panghag sa ilong. Oh, come on. Ha? Mau ba? May nuuntur. Pastilan. Excited ay noon kay Kuya Nida. Tuloy ko, bangag sa ilong. Ha? Usay tudluan? Ha? I will teach you. Pero time para good una. Asa mo magkita? Ha? Oh, come on. Adto ko nun sa eskinas kansuhong. Dool ba sa police station, unya ang atbang kay burgeran man. Oh, kitudpul ko na. Naara na siya sunahan siyo. Dool na din bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, may noon. Kinala nga mo kuyo kanakuan ha. Naaman si Berta. Siya lang unay paluto unya ugma. Ha? Bangag sa ilong. Oh, come on. Sa'yo masab ko magluto og mator. Mga alas 9:30. Kabantay ka na alas 9:30. 9:30. Mahuma naman ko, anak. Makakuyaw ginay ka na ko. Bangag sa ilong. Oh, kuyo ka ka. Kidi. Unsay kidi? Kanada. Sabi na ko kibinduran. Pero kinahanglan nga tudluan ko nimo ha, so. Kung unsaon ako pagatubang sila si Mirasol o si Riming. Oh, come on. Sa ilong. Wala kinanglan nga tudluan pati ka. Bahin na magha sa kaso ang imong isulti. O lagi. Pero mura manggod ko kanang gikulbaan ba nga nas Mirasol ba? Kaya basin og masipyat unya ko babangag sa ilong. Oh, come on. Pagtarong di ator. You straight. Pagtarong. Unsa man? Napakay dakong pagbati sa mga asawa? Ha?
Inis. Unsa inis? Natural siyo. Ako ko nang asawa. Dahil lang pagbati, dakong paghigugma akong gibati niya, bangag sa ilong. Oh, come on. Pero, inumdumi ba ya, Tor, ha? Kinahanglan nga, maghinay-hinay ta. Slow. Maghinay-hinay ka. Hinay-hinay, anang imong gibati, diha. Pero siyo. Gididaan baguday ko nga muhigugma pagbalik sa kong asawa siyo. Bangag sa ilong. Wala kaso may gugma ka niya. Oh, come on. Ang likaya ni mo, nga imo siyang pangasawon pagbalik. Bisag magpaila ko niya nga ako si Arturo, bangag sa ilong. Aw, wala kasong magpaila ka. Basta, di ka pwedeng muhikap-hikap niya. Oh, come on. Unsa? Oh, come on. Bangag sa ilong. Anong siga man ang imong mata? Daan na Your siga. eyes lighted. Misigang mata. Daan lagi na siga. Basta ako. Ha? You follow me. Ako'y sunda. Daghan na kay kag angayng bantayan. Dili mahimo nga duna kay lawas nun nga kaibog niya. Mao ba? Ha? Pas kang paita rin ng misyon na, limitado na yun ay kayo nga kung mahimo ining kalibutan na, bangag sa Oh, ilong. come on.